Niya din si Antol Gulben, Pastor, unsay pasabot ani nga text sa 4:6 kinahanglan ba nga atong pagtuo patudlo pagsunod sa nakasulat? Yes, tinud ha. Mo man gani nga kapila na to balik-balik ako din basahon ni atong unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 nga gipadala ni Brother Anton Gulben. Salamat niya na Brother Anton, no? Nagingon ang 4:6 sa maong bersikulo. Karon kining tanan nga mga butang mga igsoon akong gikapadapat kanako og kang Apolos tungod kaninyo aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon kamo makakaton sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo sa kasulatan aron wala kaninyo'y magpaburot sa gitawag pagdapig sa usa ka batok sa usa. Mo man gani nga atong pagkinabuhi masubay sa balaang kasulatan. Tanan, mismo sa pagsimba. For example, nagsimba sa unang adlaw sa semana, wala man na nakasubay sa balaang kasulatan. Ang nasa balaang kasulatan, ang Sabado, adlaw ipagpahulay ikapito. Wa tay mabasa nga ang unang adlaw sa semana, gisugo aron pahulayan. Wa tay mabasa nga ang unang adlaw sa semana, gisugo aron mahimong adlaw igsisimba. Mao man gani nga, kinahanglan nakasubay sa balaang kasulatan. Wa tay mabasa sa Biblia nga diin alang sa mga Kristohanon, mangaon kita sa unod sa baboy nga gidumtan sa balaan nga kasulatan. Hugaw ka na siya alang sa katawan sa Dios. Nakabasa ba ka sa Ginoong Hesus nagkaog baboy? Nakabasa ba ka nga nangaon ng apostolis og baboy? Nakabasa ba ka sa mga Kristiyanos nangaog baboy? Kaya ang Kristiyanos dito man una pagtawag sa Antioquia, buhat kapitulo 11 bersikulo 26, kana nga mga punto wala kitay mabasa. Mao na nga kinahanglan magkinabuhi kita base sa nabasa. Nabatay mabasa nga simbahon si Virgin Mary, ang mga santos, wala kitay mabasa din sa balaang kasulatan. Bisag kung saan na itong pangatarungan nga tulo ka klase ang pagsimba, na pagsimba nga latria, na pagsimba nga deolia, na pagsimba nga hyperdulia, wala tay mabasa nga ang pagsimba sa mga santos adunay pagsimba nga ingana nga pamaagi wala nas balaang kasulatan. Mao man gani nga kinahanglan isubay nato ang atong pagtulunan dinis balaang kasulatan. Nabatay mabasa igsuon nga sa may tungod sa pagkalawat unya iisa na gani ang tinapay sa maong naggunit og ambino nahimo na siyang literal nga unod. Literal nga dugo. So sa ato pa nagkaong kag literal na unod ni Kristo, literal nga dugo ni Kristo. Ang ubang Katoliko wala kahibaloan ang pagtulunan ba? Mao na nga kinahanglan musubay ta sa balaang kasulatan. Buino nakabsan mata sa atong first portion, ayaw paghawa, mobalik kita karon tudod.